So sa ka. Congrats, anak. Congratulations, Ann. Salamat ninyo, ma, pa. Sige na mo, mamauli na ta. Kinagikay kong gamay alang sa imong graduation, Ann. Ha? Adto ka sa San Carlos City mo eskwela? Opa, kay wabe senior high din sa ato. Onya, asa masab ka, Star? Mangita lang ko akong kapuyan dito, ma. Hinoon na may mga boarding house dito nga dili kayo mahal. Maugid pa. Sige lang pa. Namang ko yung mga classmates nga adto po sa San Carlos City mo eskwela. Magpatabang lang ko nga makakita ko boarding house dito. Sige, ikaw mahibaw. Oy, problema day, oy. Na ko'y mga kailangan na may mga boarding house. Tabangan ti ka, pagpangitag barato. Salamat, day. Kay na, hapit na ba ang abis klase, day? Nag-amping baya dito sa syudad, Ann, ha? O, ma. Paling kamot in taon nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Aron na kay maayong ugma. Opa. Salamat in taon kay akaskwilakit ko. Antuson ko lang ning duha ka tuig. Kay human ini, mag-college na unya ko. An! Hey! Oh. An! Kinsa man ning nitawag na ko? Artiha, oh! Di man managad. Uy, hala! John! Ikaw mo ko din eh! Ako din tao ni, oy. Niya malagay ka din eh! Niya magay ka? Amaw? Bitaw, uy, nakalitan kong naa ka din eh. Wabi, senior high dito sa atong dapit. Mong ni ako din eh. Sa ato pa, classmates ta? Murag, di tingali. Pero mayo hinoon niya, parehas nag-eskwelahan. Aron di sa ko maglaay din ba? Mawag yun. Aw, nindot hinuon day. Kay may silingan tanga niya sa mag-eskwela din Maugid, day. O niya, kumusta ang buhay estudyante, An? Ang nanguta na baya no, murag yun, og dili estudyante. Di na, oy. Murag kapoy may eskwela, eh. Tapoy bitaw. Pero antos lang gud. Hangtod nga mahuman ta aning senior high school. Ay, salamat. Grade 12 na kita. Lagi uy, mura lagwa no? Dali ra kayong panahon, oy. An, ugma ba? Sabado man. Mupauli ka sa bukid. Dili lang ko dyan. Unya na lang ko mapauli sa ato kung wala ko'y magamit. Napaday kay kwarta. Napay gamay. Sakto pa niyo si Manaha. Aw, Nga naman mo pauli ka sa ato? di man hinuon. Kuan unta ba? Ako kang atuon sa inyong boarding house, ha? Nga naman? Magunsa man ka dito? Storya lang ko ta. Kay laay sa kay akong gipuyan, oy. Kung Sabado kay mamauli mga akong mga barkada. Mato ko sa imong gipuyan, ha? Unya, makadumdum day ka. Kagkamay ning San Carlos, Nya, di ko kadumdum. Unsa may address ni mo, be? Grabe ha. Kadumdum gid da. Ako pa? Lagan ba ako? Unya, unsa may ako ikaalagad nimo? Murang magkaraang tao. Napay alagad-alagad. Bitaw oy. Kadiyot kandaman di kag juice ha. Magkita ta din sa San Carlos. Maog yun. Nagtuo magani ko nga sa Cebu ka mo eskwela. Layo na kay tong Cebu uy. Mas ganahan ko din kay kung mingaon ko nilang mga magpapa. Makauli ra dayon ko. Mao gyud. O nalipay sad ko nga nagkita ta dinian. Aron may baw kas tinuod. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Unsay mahibaw sa tinuod dyan? Ngano di ay? Ang tinuodan, nakagusto ko nimo. I love you. John, Mano'y tinuodan. Sa una pa, nga ganahan nagigay ko nimo sa nag-eskwela patas bukid. Pero mahadlok lang kumunguyab nimo. Karon pa ko nakabatunog kaisog nga musulti nimo ini. May chance ka ako, An? dili pa na ako na matubag dyan uy. Nakalitan mga ko sa kung nadungog karon. Okay raan. Baka paabot raman ko.
Hala no? Sa una pa rin siya ganahan ni mo, day? Ula giday uy. Nakalitan man gani ko. O niya, imo sing sugton. Aw, buotan ba nas dyan, day? O gaan sa dang akong buot niya? Aw, kun mauna, sugta uy. Inodan, imo na kong gisugot. O dyan, uyab na ta. Salamat, Ana. Ayaw lang ko pasakiti ha. Oo, Ana. Ako na i-promise nimo. Ginoo ko in taon, uy. Ano na pahilabot man ka ni John? Wa may makapugong sa mong gibati, day uy. O niya, saan naman lang kung mamabdos ka? Nahadlok bitaw ko, day. Hala, uwa naman ko rikla, ha? Nakulbaan ako inita. Magpalit ko og pregnancy test aron ako ni maklaro. Kinuo ko. Positive. Mabdos ko. Kinala may bawin ni si Jan. May noon, kay mahimo na di kong amahan. Nalipay ka nga mahimo ka ng amahan? O niya ako. Magunsa naman ako ini Jan. Magunsa naman ato pag-iskwilaan eh. Gamay na bitaw ang kuwang. Mag-graduate naman ta. O niya sila sa magpapa. Karon Sabado, mamauli ta sa ato. Atong sultihan ang imong mga ginikanan bahin sa atong sitwasyon. Ay, Ginoo ko in town, oy. Anong inyo maning gibuhat? Pasaylo ako nang. Pasaylo alay mi ma. Pa. Kinahanglan nga imo ning pakasan ang akong anak dyan. Ay, kabala ka noy. Di man ko talikod sa akong obligasyon ba? Maayo. Akong dadon si Ann sa amo. Noya, nang, aron may baw sila sa papa. Sige. Dili mo mahimong magminyo ni ning Anchan. Nga naman pa. Magminyo mo, nga parihinti man mo. Ha? Ha? Parinti dita Jan? Maura, parihinti mo. Uya, saan naman namin ini pa nga mabdos naman si Ann? Pagkatawhan lang ang iyang gimabdos. Basta dili mo mahimong magminyo kay parihinti mo. Dili man mo parente. Ha? Mauna, wagi ko parente din kay dayo baya ko din hinapita. Alabi na ko, nga dili may parintis sa mga ginikanan anang dyan. Bisagod saon og subay, dili gyud nato sila pariente. O niya, ngano ni ingon man ang papa ni Jan nga parinti mi? Simple kay na. Wa ka mauyon ni sa ginikanan ni Jan. Mao nga paingon-ingon sila nga parente mo. Unsa? Ayaw pa mo gosoy. Pagkatauhan lang imong gimablos diha. Bahala og way amahan. O niya, unsaon man ni ron Jan? Magunsa naman ko ini. Sorry kayo na. Saan nga, di magmusugot si papa nga minyo ta. O niya, unsa may plano ni mo ron? Mutiwas lang ko sa pag-eskwela. Aron makikita kong mayang trabaho. O ikaw, pakatawa lang yun na imong gimabdos ha. Kay balikon talang ka. Kung may nindot na unya kong trabaho. Jan!
Pila na katuig ang nakalabay. Sukat ko ng anak. Ug hangtod karon na. Wa pa gyud ko'y balita di Jan. Kumusta naman ka siya? An, Ma? Oh, ni mata na si Dodong AJ? wa pa, uy. Mayo pa itong pagkahinanok. May tuyo ka na ko, ma? Dito bagod ko sa kapilya ganiha, kay nag-meeting me. Ug nagkabalita ko bahin ni Jana. Mao ba, ma? Hain man ko na si Jan ron. Nilarga naman dahil sa Japan. Ha? Tuan na si Jan sa Japan. Og tingali. Malipayon na siya kauban sa iyang pamilya. Oh. Uy. Di amin ni chat na ko. Di man ni mabasa. Uy, kikibaliktad man yung pangan. Hi. Pwede ta mag-video call? Si Johnny. Oh, si John? Kumusta? Maayo ka na ka na pakagtawag na ko dyan. Sorry kay ha, nagkaroon ako nakakontak nimo. Kung saon nga, lisod kay nga akong naagian ko. Karon pa ko nakaluwag-luwag sa akong kinabuhi. Og tinuod ba nga naa ka sa Japan? Oan, Og malipayon na tingali ka no? Uban sa imong asawa og anak. asawag anak ba oy? Wa magaling ko ikuyog. Ha? An, trabaho ra gid taon nga akong giari diri sa Japan. May mong mutanaw sa tong anak? Ha? Naibaw ko. May anak na, lalaki. Og AJ ang iyang pangan. Jan, Usbo na akong pagpangaypasaylo nimo sa nitabo nato sa atong kinabuhian. I'm sorry. Please, ay napagilak. gisakitan lang ko sa hitabo na to, Jan. Nahibaw ba ko mga way gusto ang imong mga ginikanan ako? Maong naingon sila ka pa rin, tita. Pasaylo ako, an. Pero, okay ra, uy. Lisod kayo kung mamugos ko ka. Wa ko magustuhin sa imong mga ginikanan. Abutol na to ang gustong panahonan. Basin pa di eh. Sa umaabot, kita gyud. Jan, Hangyo lang ako nimo. Ipaila lang ko sa tong anak nga mao ang iyang amahan. Ug ay kabalakaan. Kay dili may tabo nga malimot ko ninyo. Ug paabot ang akong pagbalik. An. Jan. Didn't know that I would be this nervous. Think about everything I Ang Ginoo na lang gid ang nasayod kung kami bagyo ni Jan sa umaabot. Sa pagkakaroon, padayon pa ang among communication. Og nalipay lang sad ko kayo mahigayon nga magasulti sila ni AJ nga among anak. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No ka mga higalang kaaginian nga taga Calatrava, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalaan, worth the wait. Cause you're worth the wait. Ang mga kaagi gibahatan na duwas sa radyo ni Ricky Porzuelo garing utubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaapit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook. Ayag naman day. Na may papel sa misa. Ako na be. Di na dito mabalik si mama, kuya? Asa man day pa doon si mama, kuya? Ilom na mo. Wasa ko kay Mahog. Asa pa sa mama.
Kay pagmata na ko kagayang buntag, wala siya. O na ako nabasahan ang ibili niyang suwat sa lamisa. Hindi na ko na siyang balik. Kay sobra na ko ng kabisyoso nga itong amahan. Hoy! Nagunsa mo diha! Asang inyong inahan? Nganong ni aman mo mga apo ko? Unsa mainong tuyo? Wala, ni Aligimi. Alam mo hangyo ni mo nga, anhil na sa mi puyo sa inyo. Kaya nilayas mama kaganihang buntag. Kaya wala siya kagwantas bisyong papa. Kung mahubog sa papa la, iya man kulatahon sa mama. Maong nilayas na lang siya. Unsa? Uy, kasalbahis ko daya ng inyong amahan. Nahala, sige. Anhilangon na mo din sa bahay. Kay, basin og kamo na sa dunya pahimungtan na itong inyong amahan kung mahubog to. Salamat kay na. Salamat, Lola. Maundang lang tingali kong eskwela. Manarbaho na lang ko para mapadayon pa na ako pagpa-eskwela ang ako mga manghod. Nahala, sige. O man ka na ang desisyon ni mo. Di man sad mahimong pugngan ti kadong. Kay kahibaw naman ka nga wag ko'y pangita. Og di gyud ko katabang sa paggasto ninyo sa eskwelahan. Okay na lang, oy. Ako na lang manarbaho la. Para nasa tayo makaon din is bahay. Sige la, di lang ko magdugay. Mato ko sa merkado. Basin og makita kong trabaho dito. Nahala, sige po. Pag-amping baya dito. Ola. Og ikaw na'y bahala sa akong mga manghod, ha? Usala? Dinis papa og gikuha niyang ako mga manghod. Oo, apo. Ug isog pagani kay itong ni Anhi din Kay kuhaon gid ko na mo og balik niya. Kay pag abot ko nun niya dito sa inyong bahay gabi wa ko no'y tao. Maong gihatag na lang na akong imong manghod. Timing man sad kaayo nga nangabot sila gikan sa eskwelahan. Kuya, di ko amin ni Papa dito sa ilang lula kaganiha. Bitaw, kuya. Ikuha, mi. Asam dahil na nga itong irresponsable nga amahan. Alas 10 na malis gabi eh. Mamingaw na kayong agianan. Ayaw na sunog ako mga notebook. Maluoy ka. Naman ko'y daghang assignments, ana. Paghilo! Wala lang yung kanang. Ang ako mga manghod ang naghilak. Ang sakay na itabo. Magdali ko. Pa! Ay, nagsunuga pa! Hilom! Ay pag-apil-apil! Pa! Maluoy ka si mong anak pa! Maluoy ka! Bigani, may buhi ko! Ay kukupte! Di ko nubuyan ha! Isumbag ko ni mo pa! Recorded by Radio Mo TV. Paitas ang kinabuhi ay. Tanikamot lang ko panabaho sa merkado. Isip ko sa kargador. Para na doon na lang may pagkaon ba? Mapa-eskwela na kung akong patumanghod. Kay si Papa, wag yun ang luna na mo. Kumusta na karos mama, no? Asa na karos siya? Nagunahon na papagkasya na mo nga iyang mga anak. Unsa? Oo, kuya. Mauna ang nahitabo. Naglingkod si James kaniya diya sa gawas. Unya, nikalit og abo si Papa nga hubog kaayo. Hiyang gipangutana si James kung asa si Mama. Unya, wawan makatubag si James. Mautong iyang gitigbas og sundang si James sa liog. Maayo na lang gani kaya bulan ang sundang ang gitigbas ni Papa. Tuwa sa James ron sa ospital, kuya. Gidanin do'y pabling atong silingan. Parang kasalbahay si Papa. Di na ni Mayo yung ibuhat na to. Sige ka na. Ikaw na'y bahala din sa atong duha ka manghod. At tuon ako si James sa ospital. Kaluoy tayo sa kong iksuon. Ginextro siya. May gani kay
Dili kay grabe ang sabat siyang liog. Unsa may angay na mubuhato na ni. Aron mag-usap na sa papa. Karon nga naayo na ang samad sa inyong manghod, ipadakop na to ang inyong amahan. Aron makaamgo na siya sa iyang mga dautan nga binuhatan. Ay na lang la. Nganong ayaw man? Huwag sa tay kwarta nga ikagasto aron ikapasakag kaso. Sige na, pangatog na mo. Kay sayo pabayain yung klase ugma. Alas 9 nas gabi oh. Oh, kuya. Good night, kuya. Good night, kuya. Sige. Ayo. Ayo. Kisa urong nanuktok sa pultahan. Uy, mga tanod. Usay tuyo ninyo? Binong, ikaw ba si Ronald Caparida? Oo, ako. Nga naman. Ay, inyong amahan nakita naman dito nga naghigda na plis kasada. Abi na mo patay na siya. Panahubog na na eh. O ginana mo siya dito sa district. Na-admit siya. O ang sulti-struktur nga na siya sakit sa baga. Gitagalan na siya struktur. May mabang ato ninyo siya? Dili. Dili mo nga to. Wa mi amahan nga sama ka dautan niya. Kuya, atuon na lang nato si Papa, kuya. Duwa na kagabi eh. Wa pa yun nato naluaw si Papa dito sa district hospital. Sige na, kuya. Pagilo mo oy. Dili na to siya amahan. Dautan siya. Kuya, nagkila ka? Wa ko muhilak Carla. Sige na, pagilis na mo. Kay mga tuta sa district hospital. Kuya. Sige, kuya. Hala, kuya, tuwa na si Papa, kuya ay. Hala, kaluwi ni Papa. Daot na kaayo siya. Nay, nagsikipigit siya ko po. Kuya, di ta manood. Adon ulon si Papa. Tara, manguli na ta. Di na ta manood ang district. Igo na natong nakita ta niya. Tara si Papa. Nagigda sa katin ng ospital. Kuya, kaluin ni Papa oh. Hina na kasyang maliho. Tara, atong doolon. Pa. Ay, mga anak, maayo kay ni amo. Opa. Mga anak, salamat nga diyan mo. Inuaw ko ninyo. Bisan og naglagot mo na ako. Apan nakauna-una gyapon mo pagluaw na ako. Nalipay kayo ko. Ug pasaylo ako sa akong nabuhat ninyo. Mga anak, kaibaw ko nga dako kayo ko og sa kadahin mo ninyo. Labi na gid sa inyong inahan. Di na tingali kong magdugay. Hindi sa kaliputan. Pa. Pa, ayaw magsulti og sama, anak, pa. Pa. Ayaw nagbiyahe pa. Ronald, ikaw na bahala sa imong mga eksukon. Kahibaw ko nga, buutan ka nga pagkamaguha. O nakahibaw ko nga, kamao ka muna sa imo mga mangon.
Pa? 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 Imong gipiwi mo mga mata pa. Pa? Pa? Nausa ka? Pa? Pa? Sakit kay palandungon kay namatay ko si Papa. Nagkapasaylo na ang tamin niya. Apan uwahin na ang tanan. Pa, nasayod ko. Nga nakadungog ka na ako karon. Bisan og tuwa ka na sa laing kalibutan. Pasaylo asad mi. Nga mibati mi kasuko nimo. Og karon nibalik na ang among inahan mo. Para sa mga amahan nga naminaw karon. Ayaw gyud din taon daog-daogan ninyo ang inyong asawa. Ingon man ang inyong mga anak. Kaya ang Ginoo, nagtan-aw ra ba sa atong mabinuhatan? Dinhin lang ko to ug daghang salamat. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Ronald nga taga Caricar City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, Take Me Out of the Dark. Among kaagi gibatan ng duwa sa radyo ni Landmark J. Cabusa Sismar. Ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinatuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka, ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Janjan. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Fly Me to the Moon. Day, kumusta naman ka, uy? Wala man kay pakita-pakita na mo. Lagi day, uy. Sorry, gid kaayo ninyo, ha? Saan na busy, magud, uy. Busy sa love life, no? Ha? Di rin sa kaana, uy. Eh, shush! Nahibaw na midinis ato. Bisag mo labang pa ka sa sapa, grabe gud ang balita. Mao ba? Tinuod? Ha? Ngunsa ba? Ay, da ako no kay uyab nga military. Hala, no? Hala, di ka mahadlok? Ganong madlok man ko? Di ko ba ka ng pananglit ka mo gid ang magkadayon. Masino niyang sayo kang mabiyuda. Huy, simba ko sa taon ka day, uy. Hala ha, di ba na imposible day? Kain kasog na igubat, sila mo gina ibala. Military ba ya? Aw, makauna-una man gidinoon ko anak day, pero ubanan lang gid ako hugot nga pagampo. Aw, hinuon sad. Mag-ipon na ta? Unta. Pila naman sa takabuhan, di ba? O kaya naman sa tikang buhion. Arnie. Gani, niya ko da para nimo. Oon sa man ha? Niya. Oh. Arnie. Sing-sing. Pag matuod nga mahal kita ka, will you marry me? Yes. Yes, Arnie. Magpakasal ko di mo. Salamat. Akong isuloob ni mo ang sing-sing, ha? Oh. Jan, libay ko. I love you. I love you too. Pakasal ni Arnie. Wa pa'y pizza maoy. Pero nasabutan na namo nga basin og sunod tuig tingali. Ah, mao ba? Sigurado namang gud kaha kang Arnie. Oo, maoy. Wa ko'y problema ni Arnie, ma. Pinangga og mahal ko niya. Og nakita magitingali na ninyo, di ba? Hinuon. Sa kung tanaw buutan magis Arnie. Ang ako lang nakba, basin og si Mako mabiyuda kag sayo. Ma, dili lang sa tingali ta magunahon nagbati, no? Kay abi ni mo, makauna-una sa baya ko, ana, pero nahibaw kong pinaagi sa akong pag-ampo sa Ginoo. Nahibaw kong dili niya pasagdan si Arnie, ma.
Ay, oo niya, kanus aman mo magtipon. Nangita pa mig among kaabangan, ma. Unya, okay ra ka din, Okay ra dong. Hamugaway ang lugar og naasay gamayng loan sa gawas. Malingaw gyud kog tanom-tanom ani dinhi. Day, mahal kita ka. Oh, Og di na kong makapabot sa adlaw unya sa to kasal. ingon man sad ko dong. Nana kay pizza nga nauna-unaan? Wa pa. Sige lang, moingon ako nimo. Sige. Ikaw lang akong agdon ha, kay syempre, o sara ba kasi naligan din sa tong nasod. I love you so much, dong. I love you so much po, Day. I-assign mo sa Mindanao? O, Day. Mao ba? Kanus aman? Karong simana tingali mo biyahe na may paingon sa Mindanao. Unya, kanus aman mo mauli, dong? Sige lang, matake sa unya ko nimo, Day. Magpahibawar ko. Sige, dong. Amping bet dito, ha? O, Day. Ikaw sa din ha? Kung unsa man gani, pwede na ka magpauban sa imong igsuon din para di na ikang usa din nga mahibilin ba? Sige, dong. Basta kini mo iti man, Iday, ha? Mahal kita ka. O pakaslan pati ka. Arnie. Salamat, day, ha? Kay nasuroy ko ka din sa amo. Wa man sa ko'y lingaw sa amo, good. Mong gianhit ka, kay nahibaw ko. Bored kay ka, kay wa si Arnie din hiron. Maulagi, uy. No, mo dyan akong kagulaan, uy. Kanang i-assign sila glaing lugar. Kay basta inigbalik, lungon na lang unya ba? Day. Ay, sorry. Sorry, day, sorry. Pero hindi lang yun ako ma-imagine akong self no nga makauyab kong military ay may gani kay wa sa gyud tayo na saag. Amaw gyud ka, uy. Si Arnie. Hello, dong. Kumusta, Day? Okay ra. Ikaw, kumusta man ka? Okay na siya ko, Day. Day, pukon ba kinigulit ako. Gusto kong magpakasal na ta. Ha? Abi na kung sunod tuig pa. Dili na ko magkahulat, Day. Ikaw, good, dong. Okay, sige. Agad na ko nimo. Kaya sa mo mamauli? Basin og na busy lang, maong wa na maka-text ni mo. Basin pud, ma. Pero mangita sa gidunta sa paagi nga maka-update siya nako. Ay da, basin nag-overthink na sad ka, uy. Naghatag magkasag pizza og oras ni mo sa iyang pag-uli. Oo, ma. Ni anak ko din nag-atang ni Arnie. Ingon siya nga, karon ako na sila mamauli. Asa na ka siya, no? Maglima na sa kabuhan nga wala ko makakita niya. Asa man si Arnie? Wa pa man ko makakita niya. Ubay-ubay naman sa iyang mga kauban ang iabot. Si Clint. Clint! Jen! Niyaman lagi ka? Ni ako kay nagsugat kong Arnie. Hain siya. Naguna man siya uli na mo. Pag niaging buwan pa. Unsa? Sure ka? Oo, lagi. Wala siya magpaibaw ni mo. Ha? Arnie! Arnie! Jin. Tito, si Arnie? Ay, pasensya na day, pero nipahuway si Arnie. Di siya gustong magpa-istorbo, bisan kinsa. Tito, kinahanglan nga magasulti mi. Please, Tito. Pasensya gyud kayo, pero hugot ming pahimangnuan niya. Kaming duwa sa iyang mama nga di siya magpasamo. Tito. Ay, kabala ka. Ako siyang ingnon nga dinhi ka. Unsa? Uy, kakalit ko it. Anong dili mo siya mo atupang ni mo? Kasluno na hinuon mo niya. Kalit siya nga ingon anak. Ambot lang dayo, uy. Wa ko mahibaw kung asa ko napita na sa'yo. Kalit lang siya kausap. Alam mo? Unya ay kuging na nga, di na madayon ang inyong kasal. Si Arnie tayo. Sige, tupagan yun. Hello, Arnie. Jen, ayaw na lang ko paabot. Kalimtin ako. Unsa?
problema ba ta, ha? Dili ba na ingon man ka nga magpakasal tayo nagpauli ni mo, di ba? Gano, di ba di pwedeng dausan ako una-una? Arnie, please! Please! Ayaw ni buhatan ako, please! Mahal ka ayo, tika! Sorry, Jen. No. Wala na. Kalimtin ako. Dili! Arnie! Arnie, hello! Hello! Day, nga day. Nakigbuwag na sa Arnie na ako, day. Dili na siya na ako. Unya, unsa man. Magsige ka laghilak din sa kwarto unya dili mo kaon. Wa ko makasabot, ma. Hain kong napita na sa'yo. Nasa kong napita na kuwang. Ay, dawata na lang ang nahitabo ninyo, nak. Mausap mang yun ang tao. Pero gusto kong mahibaw sa iyang rason, ma. Maunay masakit na ako nga. Nga iya kong gibuwagan nga wa man lang magsultis hinungdan kung nga no. Madili ba na-deserve na akong mahibaw sa tinuod? Kung naamang gani sa ilain, musulti o ta siya, aron mas dali na ko ang pag-move on. Ay, kung maon na, adto siya sa ila. Aron kahatagan o kalinaw ang imong huna-huna. Ma! Arnie? Ganang niya kasama. Unsa ni tabo sa mutil? Kanong kalit pa ganyan ni Samo? Tungod gusto kong hatagan og kalinaw ang akong una-una. Kung nga nung kalit kang nakigbuwag na ako. O karon nga nakita ni mo nga ako sitwasyon. Natubag na ba ni mo ang imong mga pangutana? Dili na ko angin mo, Jen. Dagan pa lalaking angin mo. Kaya deserving sa mong pagmahal. Pero dili sila ikaw. Jen. Wala ko'y ayo. Pes dili para na ako, Arnie. Kaya ikaw maghihapon ang Arnie ang akong kimahal. Huwag na usap. Dili ako mag-alsa ni mo. Hangtod sa hangtod na kong maglingkod ining wheelchair. Pes ako'y mo alsa ni mo. Arnie, please, ayokong ipalayo ni mo. Dili na ko kaya. Dili siya na ko kaya ka. Mawa ka na ako. Dili ti ka pasagan. Dili ti ka pasagan. Nahibaw kong doon ay Ginoo. Dili ta niya pasagdan. Mahal ka ayo ti ka, Arnie. Mahal sa kayo, tika. Fly me to the moon and let me play. Nagpakasal gid ni sa Arnie, bahala lang nag-wheelchair na lang siya. Para nako, dili mo matter ang pagkakumpleto sa imong lawas aron matawag kang lalaki sa usa ka panimahe. Kaya doon na bitay uban nga kumpleto ang lawas, pero wa man mo barog sa iyang obligasyon isip bana og amahan sa iyang pamilya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Jen nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Fly Me to the Moon. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rizel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, tadhana.
Recorded by Radio Mo TV. I love you, Rizal. Junjun. Mo na tinuod, Sil. Dugay na kung nakagusto ni mo. O karon pa ko nakaigan sa pagsulti ni mo ini. Oh, May paglaom ka ko, Sil? baka konsad kaayo ko kun moingon ko nga wa ko makagusto ni mo, Jun. Unsay but mo ipasabot, Sil? May pagbati sad ko ni mo, Jun. Tinuod, Sil? O, lagi. Kung mao na, kita na. O, Jun. Ako na kagisabot. Salamat, Sil. Tinuod, Sil, nga uyab na mo ni Junjun. O, Ton. Kisa may nagsulti ni mo? Si Junjun. Nakita man mi kini ha. Ihayan Junjun eh. Naunhan man ko. Ha? Unsay naunhan ba, uy? Dugaram kong nakagusto ni mo, Sil. Pero wala ko makahigayon sa pagpanguyab ni mo. Ay, maon na. Hinay man kaayo kagod. O, tanawan na unhan na hinuun ka. Mauligi. Sige lang. Maghuwat lang ko kung magbuwag mo. Unsa? Basta, gang. Kitsay mong kitawag ugang. Ikaw, good. Napadaylain. Nganong naggang man ka na ako? Ganahan kung mutawag mo, gang. Oh, unsa man. Maon na atong tawagan na ron? Gang? Yes, gang. Okay, sige. Maon na atong tawagan na gang. I love you, gang. I love you too, gang. Naon sa man ang naong ni mo nga gool man kaayo ka. Magkalagyo na tayo ni gang. Ha? Nga naman, gang? Dadon ko sa akong igsoon sa Cebu. Magunsa man ka dito. Asodlon ko niyag trabaho sa akong igsoon. Uy, kun mauna, magkalagyo di tayo ni. O, gang. Oo niya, dili na ka mo parik din gang. Ubalik pa ko, gang, pero wa palagi ko may baho kung kanong sasad. Mao pa? May number man ka na ako. Magtawagan na ilang ta, ha? Sige, gang. Ayaw ba pangitaglaing dito, ha? Di gina mahitabo, gang. Kay love, takay ka. Salamat, gang. Maori nga gool kay ng naong nimo. Kay nilarga na di sa Cebu si Junjun. O, day. Ay lang gulgol niya, Sil. Niabi daw ko. Tuntun. Basta di na ganay magpakabana si Junjun ni mo, Sil. Niara ko, ha? Tuntun. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta naman ka diha, gang? Okay na, gang. Ikaw, kumusta naman ka diha? Niya, kalis Ginoo, nakatrabaho na taon. Mayo noon, gang. Amping permi diha. Ikaw, sad. Pag-amping ba diha permi, ha? Day, nagkita ba mi ni mamagpapa ni mo gahapon? Kay niuli man ko sa ato. Unya, day? Unsa may balita? Kanus ako no kamuduaw nila, uy. Kay dugay-dugay na biya akong wa makauli dito sa ato. Basig karong hapon, day. Mupauli ko sa ato kay wa may trabaho ugma. Mukuyog ko ni mo, be. Ha? Ngano mo kuyog man ka? Ganahala ko nga makaato og laing lugar. Sige na ba, Sil? Makuyog ako sa inyo. Oh. Sige na lang, good. Sige. Pangandam kay mga tutas amo. Yes! Ay, salamat intahon nga nakahuna-huna nakagduaw na mo dinhi, anak. Mingaw na kayo minimo na yun. Ako sad pa. Gimingaw, nagid kaayo ko ninyo din he. Hapit na magug kang dili mo uli dinhi sa ato. Maayo gani kay nakita na mo sila ni. Motong among gitugon nga paduawon ka dinhi. Pasensya na gid mo, ma, ha? Pa? Saon nga, busy magugos trabaho, good? Si Tonton di ay kauban ako sa trabaho. Mayong adlaw, noy. Kauban sa trabaho o imong uyab? Uyab ni Rizal, noy. Unsay uyab ko taw? Hello, Marcel. Ikaw ba? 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 Ika
Sumadugay na mo uyab sa kuha, anak. Dili mi uyab ni Tonton pa, oy. Inom na kita, parusulti ka ron. Oh. Sumaybot pasabot na yung pagdadaan mong laki din sa ato. Kunin mo uyab. Dili lagi may uyab pa. Ay kung pakawawi sa itong masilingan, ha? Pero, Suman, tinuod yung imuas ko, anak, o binuang lang ni? Oo, Noy. Tininood ng ako ni Rizal. Kung maura, dadaang mo mangirikanan din eh. Aro sabutan na mo ang iyong kasal. Dili lagi intahon may uyab ni Tonton pa. Ay kung pakawawi, Harisel. Tawawan ko sa musilingan, ha? Kana kay nagdadaka og lalaki din eh. Imo ginang uyab. Huwag ka siguro mabdus na ka. Maong paniha ang imong mangirikanan do, ha, Tonton. Aro sabutan na mo ang iyong kasal. Sa katapusan, asawa at... Kapait kong kahimtang. Nakiguban ko sa lalaki nga. Bisag ka may wakoy kugma. Oh. Uy, hala. Si Junjun maning nanawag. Hello, John. Tinuod ba niya akong nabalitaan? Nga minyo na ka ni Tonton? Oh, Jude. Anong imo manigpulat na ako, sil? John, pasahilo ako. Saan ni Tonton ang tanan? Kaya gipatuo si Papa nga uyab mi. O gipugos ko ni Papa pagpakasal ni Tonton. Maong pasahilo ako, John. Dili lagi tingali taagay sa usag-usa. Rizal! Pagita na lang og babae ka para yun ni mo. Kaya dili naman hitabo ka magkadayon na kay Minyo na ko. Lain sa kong tipati. Day! Day! Saan ka? Lain kayo akong tipati. Lain kayo ang akong kuto-kuto. Giluod ko. Uy! Basig mabdos na ka. Ha? Tara, magpa-check up taron. Ato ginim klaro. Yes! Nalipay kang mabdos na ko? Oo, lipay kay ko, Day. Pagingon sa doktor nga, mabdos na ka. Unsay akong kaugmaon uban ni mo, Ton? Day, akong isaadi mo nga, dili ka magbahay nga, nahimo ko ni mong bana. Ang kuno na ko, dako kay kugsaan ni mo, kay akong gipatuwang ni mong amahan nga, uyab ta. Ug may hinungdan nga, gipakasal ta. Love ta lang kayo ka, Rizal. Mga ako itong gibuhat. Tonton. Higubaan lang ko, Day. Kay dili ka magmahay. Mahimo kong buutan nga bana ug amahan sa atong mga anak. Tonton. Sa hindi inaasahan, may minsan lang na nandutong. Sa sinugdan, wag yung gugma ni Tonton. Pero sa gipakita niyang kaayo o sa iyang pagpangga nako, takaton ako sa pagigugma niya. Karon, may duha na mi kaanak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagin ni Rizal nga tagagihol nga ni Gross Oriental uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagulahan dadahana. Di pa patulang
at kanluran, ikaw ang RMN. Hi, Jisa. Mupauli na ka? Uy, ikaw mong din na, Anton. Mupauli na ka? Oton. Puri, ako na lang ang muhatod ni mo. Nga naman? Walang, ganahan ko nga ako kay ihatod. Wa makalimas ko. Wa, uy. O niya, okay ra ni mo? Nga ako kay ihatod? Sige. Agoy, basig na ibog na limos, Anton, uy. Saba, uy. Di mo ko na muhatod ang tao kung may gusto ni mo or may tuyo. Grabe siya, oh. Dili pwede friend lang, ha? Pwede man. Pero murag lahi akong tanaw ni Anton. Nagyo na siya hilong mapagtanaw ni mo, Day. Day, Isabel. I love you, Jisa. Anton. Basi makaingon ka nga mapahinguslanon kay ko. Nga nagkiksuod ko mo, kunya, gipangyaban ti ka. Bisudsad kayo kung akong pugnan akong feelings nimo. May chance ka ako. Dili makalisod ikog maon, Anton. Kay buutan man ka. Ang sabot mo ipasabot. Ako na kang gisugot. Tinuod? Oh, laki. Liyab na ta. Salamat kay Diyos nga ako niyo paanto sa dugay. I love you. I love you too, Thon. Na all na uyab. Ako na lang gisugot si Anton, Bel, uy. Kay nakita man sagud nako nga seryoso yung tinguha diri nako. Mau cute, anak cute. Unya dai kanos amo magbinyo, Minyo gidayon? Ay unsa di ay, maghuwat day ka nga mag-edad kag 35 usa ka mga anak. Pagbinyo na mo minas mga bata pa mo. Masabihan na nga kung Ginoo na, Jess. Lain kayo kung mutaas na itong edad, usa ta magminyo. O ang sibot may pasabot. Gusto unta ko na ako nga magminyo na ta, Jess. Anton. Musugot ka? Na magminyo na ka? Ikaw, kaya naman ka mo. Sige, magminyo ta. Hinilaya ko pa. Mabalik man sa tanim mo, eh. Dugay na kong mga nga maubot ni kayo na, Jess. Maangkon ka. Jess, Jess. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta ang bagong minyo, Day? Okay ra, Day. May po ko doon na minyo na ka. Ako'y taon ini, wa pagid mahalin. Hala, no, pag minyo na ko na aron parehas na kang duha. Nakisamay tayo ako minyuan. Uy, nga wa man, sa agri na ako. Ay, bitaw da Isabel, uy. Huwat-huwat lang, good. Muabot na lagi na nimo. Ayaw na pagdali, good. Wa pa man di maabot si Anton. Ano na ako mukhaan. Ako lang siyang paabuton. Magkalingaw lang sa ko Facebook, bi. Uy, hala. Di aman din ni chat na ko. Si Wally man eh. Kumusta? Wa tingali ni siya may bawang ninyo na ko. Uy, hala. Manubakit ay. Hello? Hello, Jess. Kumusta? Okay ra. Nanawag man lagi ka. Ikan mo ko Manila. Bagwara ko nabot. Mao ba? Kumusta naman ka, uy? Kanita nga magkita, Jess? Mingaw na kay ko mo. Ron, kuan kining... sorry ha, pero... minyo naman ko. Ha? Minyo na di ka? Ron. Mau ba? Magkita lang ito, bisa no, minyo na ka? Dili pwede, uy.
Palain ka, ano makikita kong lalaki no, niya may banan ako. Jess, ayaw lang pag una-una udotan. Gusto lang kong makakita ni mas personal. Ron, mag-istorya lang niya ako sab ha. Di abot ako bana. Sige, manawag-awan niyo ko na bumalik. Nandiyan ka. Ganyan rin ko nakabantay ni mga wakay tingog-tingog suwat sa kong pag-abot. Di kapuir ko sa kong trabaho dong. Mao ba? Kapangway na kay musawi pa taog trabaho ma. May hinanap to maayos si Anton. Pero ako, wa pagitawan ko makatuwag. Uy, may chat naman sa Ronnie na ako. Wa pa di ay kamatug. Gimingaw na baya ko nimo. Tahasol ba rin gawhana, uy. Ako nang i-off ako internet, eh. Kumusta naman ka, day? Uy, okay na gid kaayo, day. Agbot ako ipasabot pa. Wa pa gid mo makabuo si Anton. Wa pa jud ka mamaptos. Wa pa man gid, day, uy. Wa pa gid gitugot sa panahon. Aloy, paspasi sa dinyo, uy, aron makakita na mog liwat. Dong, nanawag na ligi ka. Day, madugay kong uli ka ron, ha? Nga naman? Na ako'y pambungan nga meeting, day. Importante kayo. Sige, Dong. Buwan na lang kong uli ni mo. Ay, kalaay ba ini mo ulit ag sa'yo, eh. Naway kauban sa bahay. May pamato kong mall. Kanindot, yatanawang sa mga inahan na nagdasi ang mga anak. Makaibog yung tanawang. Ay, ako yung taon, ani. Wapag yung anak. Ay! Ala, sorry! Sorry, Sap. Ronnie? Jessa? Nagsige ka balibad ako. Nga, di ka makikita pero di abot kita sa kapalaran. Mao lagi, uy. Minyo na di ka? Oo, taon dong. Nga, di na naman kabagang imong anak. Wa pa, uy. Wa pa gihatag ang Ginoo. Huy, naunsa ka, uy. Sige mo kagtutok na ako. Wow. Di anugunan ako nga, dili ako nakatigiyan mo. Ang saon, nga gusto mong kang ma-abroad. Mauto nga, imo kong gibiyaan. Taas buti kong pangandoy sa kinabuhi. Mahong ako nang kagibaliwa. Nga? Ninyo na ka? Butoy. Gusto ba sa kong mabalik sa gamas kay daghan pa ko gusto sa kinabuhi. Mao ba? Sige, good luck. Mupaulit na ko ha, kay basig maabot na akong bana. Sige, ako lang kaihatod. Ron, unsa ko ni? Ngayon kita mo mo din eh. Abi pa na ako gibang ihatod. Jess, I'm sorry. Pasaylo ako nga ako ni buhaton nimo. Sa una pa ko gusto mo angko nimo. Pero nahadlo ko kay di ba ko andam. Kay daghan pa kong pangandoy sa akong kinabuhi. Ronnie. Umahangyo ko nimo. Ano ko palipare. Ihatod lang akong gusto. Ronnie, minyo na intawon ko. Dili ko gusto makasaha sa akong bana. Jess, huwag mo sa'yo din eh. Itarang daw ka. Mong ihatag ang akong gusto. Jess. Ganito sa akong kipating kaya akong kikakos. Jess.
Ginoo ko. Nakasama ko sa kumpana. Pasaylo ako, Diyos ko. Madugay na sa kag-uli, Rondong. Oday, unsa ka magod nga na aming importantong trabaho ron. Maong ikaw lang din sa ato, ha? Sige dong. Musorry lang ko sa mall, aron malingaw ko. Okay, sige day. Hindi ko pula raw si Chris. Ernie, pila na kahigayon nga may nahitabo na po. Nahadlok ako ini. Nakasaan akong bayo sa kumpana. Nalipay ka uban ako, di ba? Nalipay man. Kaya kita ba may unang uyab, di ba? Buwagi ang imong bana. Kita mag-ibon. Wala dili mahimo. Buotan kayo si Anton. O kasal mi sa simbahan. Mao nga to na lang yung umbamon. Dili na ko. Chisa. Igo na nga itong pagpakasa, Ronnie. Dili na ka magmahay. Kaya pila na kay kayo nga nakuha ko nimo. Maong pasaylo ako. Dili na nako kaya. Dili na to paaboto nga masakpan ta sa itong gipuhat. Maong nga to na lang yung hunungan. Dili na ako makikita nimo. Chisa. Parang kailan lang. Og kay tao man kita, ulipon sa pagpakasa. Ang importante nga makaamgo pa sa atong gibuhat. Og suka di atong hitabua, wa na ko'y balita ni Ronnie. Kaya ako nasag siyang giblock aron dili siya magsamok-samok nako. Og sa mga asawa nga naminaw karon, ayaw ninyog sunda ang akong gibuhat. Mahala og panggaan ninyo ang inyong bana na binagyod kong kinibuotan. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Nobito may higalang kaagi ni Jessa na taga Butuan City uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit iragawan sana dalawang puso. Among kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubay sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw kinasangkasing kong gidapit sa pabana sa inyong mekalanglaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon hangduman sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon,